Christmas. Ho, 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 ho. Ang panahon sa Pasko mao ang panahon sa pagkalipay, pagminahalay, kauban ang pamilya o mga higala. Mao kini sila ang tinuod nga diwa sa atong Pasko. Ingon man nga natawo ang batang Hesus sa sabsaban, ipabilin nga simple ug puno sa gugma ang inyong mga kasing-kasing sa pagsaulog sa Pasko. Kay ang bata nga natawo sa Bethlehem, mao man ang hari sa gugma sa tibuok kalibutan. Kini nga Paskohanong mensahe hatod kanato ni Honorable Board Member Eduardo Tata Cebedo of the 2nd District of Misamis Occidental, Committee Chairman on Budget, Finance and Appropriations. Ingon man, Committee Chairman on Natural Resources, Environment and Ecology. Siya, uban ang iyang tibok pamilya, nagapanghinaot ka natong tanan sa usa ka malipayong Pasko ug mabungahong bag-ong tuig.